The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 14:27 says, Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Casting all your care upon him, for he cares for you. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Resist him, steadfast in the faith, knowing that the same sufferings are experienced by your brotherhood in the world. But may the God of all grace, who called us to his eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered a while, perfect, establish, strengthen, and settle you. To him be the glory and the dominion forever and ever. Amen. 1 Peter 5:7-11. I will be glad and rejoice in your mercy, for you have considered my trouble. You have known my soul in adversities. Psalm 31:7. I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. My soul shall make its boast in the Lord. The humble shall hear of it and be glad. O magnify the Lord with me, and let us exalt his name together. I sought the Lord, and he heard me, and delivered me from all my fears. They looked to him, and were radiant, and their faces were not ashamed. This poor man cried out, and the Lord heard him, and saved him out of all his troubles. The angel of the Lord encamps all around those who fear him, and delivers them. O taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in him. Psalm 34:1-8. Before we study God's Word this day, we have to examine ourselves. Gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Ang atong kalag kung napabay mga sala diha. Kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios busa. Gikinahanglan nga ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9, recovery technique na kaingon. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala nga wala pay kaluwasan. Use your free will by making the most important decision in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Salvation is only through faith alone, in Christ alone. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa. Sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo sa makausapan ining dapita karon aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos ning kinabuhi nga imo panggi padayon ug imo pangilugwayan. You have extended our life all because of your mercy, of your love, and your grace. We don't deserve it, we don't work for it, we don't earn it. Kay tanan grasya,
Busa uban ni kami o Diyos sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong niining adlaw. Pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga higala. Welcome na usab sa atong Bible study niining adlaw. O ganiya pa kita magadupot niining atong tunanan nga giuluhan og Vincit, Omnia, Veritas. The truth conquers all. Ang kamaturan mo ay magabuntog sa tanan busa. Ato kining ipadayon sa hisgot, pagtuon, o ang mga points of doctrine that we have to study and take up today. Now, diyan ba kita mohunong kagapon? Okay, may tungod nining atong pagbuhat og sala, nga ang sala di man mahimog yog, di ay kalimtan, dili man yun na makalimtan, kinahanglan man yun na nga silutan, o kanang it should be punished. Now, we have said last time that we are not punished because of our sins. Dili kay tungod sa itong mga sala, kung dili tungod kay atong gisakit ang Espiritu Santo. Of course, sa diha nga makabuhat ang sala. Now, of course, I am referring this to us, fellow believers, sa atong mga isig ka magtutuo. Of course, this applies only to us believers. So as believers, gikinahanglan manggod nga we should be aware that ana atay mga katungdanan in our Christian way of life. We have responsibilities. Kay kita mga anak man sa Dios. We are addressed by Galatians 5:19 to 21. Atong gisgutan may tungod ni ining escrow blessings alang kanato mga magtutuo nga giandam sa Dios alang kanato. God has prepared the escrow blessings for us believers. Naay mga tulumanon niini. There are requirements for us. So atong madawat kining maong escrow blessings. Dili na ito madawat kundi na ito matuman ang mga requirements. And the only requirement for believers is for us to reach spiritual maturity. Mao man na. Ayaw na ginagalimting ang atong tumong, ang atong goal, objective as believers is spiritual maturity. Nga makabuot na ito ka na. Nga we have to reach the area of spiritual adulthood. Kaya mo ka na ang area of capacity for life, for blessings, for love. And gawas pa niya na we have the inheritance, the moment nga itong pagdawat na ito kang Kristo nga itong manluluwas. Well, we have said already that you can lose your inheritance due to carnality. You see, you can lose it, but never your salvation. Salvation is intact, and that's forever. Because salvation only occurs once sa kinabuhi sa usa ka tao nga mudawat sa kaluwasan. Okay? O ang atong mga ganti, ingon nga mga magtutuo, gibasihan niini sa atong tuman niining maong mga requirements nga gilatid diha nga we have to follow. So, rewards are based on the believer's fulfillment of the requirements to receive his inheritance. Mao ni ang lain nga niining inheritance is divine escrow blessings. Now, kay kita mga anak man lagi sa Dios. Galatians 3:26, in Christ you have become children of God. O kita mga manununod sa mga hinunta inheritance, heirs. We are heirs and joint heirs of Christ.
John 1:12, on all who are saved, we are heirs. Now, na-covered ka na sa doctrine of eternal rewards. Now, ang Revelation 3:11, nagaingon, I am coming quickly. Hold fast, so that no one will take your crown. Kini I am coming quickly, si Ginoong Jesucristo kini. Okay? Now, we have to execute the spiritual life in order to receive our inheritance, divine escrow blessings, panulundon. You see? We have to execute. Kinahanglan itong tumanon ng atong espirituanong pagkinabuhi. Eternal life is a pre-salvation issue. But when we talk about inheritance, kaning panulundon, inheritance there, nini, is already a post-salvation issue. Gusto? So, eternal life is pre-salvation issue. Apan kung bahin na sa panulundon, kanang panulundon diha is already post-salvation issue. Now, there's a 1 Peter 1, chapter 1, verses 4, nagaingon diha, na hisgutan diha nga inheritance. O kining maong inheritance, panulundon, gitawag ni sa English og undefiled, will last forever, just for you, who are protected by the power of God. Gipanalipdan kini sa gahom sa Dios. So, this goes to show that there is really a museum of heaven na gyud, where our inheritance are kept. Atua dito deposito na ndaan ang atong mga panulundon inheritance nga sa diha nga kita mapakyas sa pagtuman sa espirituhanon nga pagkinabuhi, spiritual life, kining maong panulundon just becomes a memorial. Handumanan na lang. You see? So, kinahanglan itong inumduman nga. Ang isyu sa kaluwasan, dili sala, kundili ang atong kabubuton towards the Lord Jesus Christ. Unsa may atong huna-huna bahin ni Ginoong Jesucristo. What think ye of Christ? You see? So, the issue in salvation is not sin. Ha? Kung unsa man ang imo huna-huna bahin ni Ginoong Jesucristo. Now, choices are given to an unbeliever. Na siya kapilian, to believe in Christ or to reject Christ. Whatever decision a believer makes has its consequence. I'm talking about a believer. Unsay iyang mahimong desisyon, ingon nga magtotoo, na ay resulta. Upon at the point of salvation, we were provided an inheritance as members of the royal family of God. Remember, once saved, always saved. Ayaw na ginagkalimti. Now, kung bahin sa panulundon, a believer who fails to execute niining Christian way of life and nagapadayon siya sa paglunang sa kasalanan, na karnal siya, of course, will definitely lose that inheritance. Mahimo na lang ng unsa, kanang handumanan niya, memorial. God's standard in terms of salvation must be met in order to appear dito sa judgment seat of Christ with flying colors. Now, in the judgment seat of Christ, by the way, kining judgment seat of Christ, mao kini ang may tabo, human gyud sa rapture. Mao ni mo banos dayon. Judgment seat of Christ, dili yun na kay paghukom, kundi evaluation time. In the judgment seat of Christ, all our works will be evaluated. You see? Himuan kini og pagtasal, evaluation, mao ni binisaya. Himuang pagtasal, they may be divine or human good. You see?
Apan sa panahon sa kaluwasan, at the point of salvation, God provides us pila ka mga irrevocables, katluan og siyam, 39 irrevocables. Ang eternal life is irrevocable. Ang sibot pasabot ang irrevocable, di na mabawi, di na mabakwi. You see? Eternal life is irrevocable. But we may lose the eternal inheritance for failure lagi to meet the requirements to receive it. You see? Di man yan na, ang eternal life is irrevocable. Apan ang atong inheritance is revocable. Nga naman. Sa diha nga, mapakyas kita sa pagtuman sa mga panginahanglan. Aron kita makadawat niini, aron makakabot kita sa katako sa pagdawat niini. So, while kitang mga magtuto are still dinhi pa sa phase 2 sa plano sa Dios, gikinahanglan ang atong pagpahimulos sa mga Diyos nun nga mga kasangkapan aron atong makabot ang atong tumong nga maong spiritual maturity. You see? Ato ning hatagag emphasis tungod kay subo palandungon nga daghang bagang duot sa mga igsuon natong mga Kristohanon nga walang yun magtagad bahin ini. Wa man sila'y gana, wa man sila'y interes, wa man sila'y ikagahin nga panahon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Busa burong sila bahin ini nga unsa may ilang magamit nga mga kasangkapan kung wagi sila alamag. You see? Nagiandaman naman gito sa Diyos kaniyan tungwa pa ang tanan, iandam na niya ang atong mga gitawag og divine assets aron kita makakabot sa atong spiritual maturity goal. You see? Mao si Pablo, nag-ingon siya, kani popular kay ning bersikulo, I have fought the good fight. I have kept the faith. No, that's keep on keeping on. Hold on to what you already held. Sa na imong gigunitan, ayaw na ginagbuhi. So no one can grab your crown. Naam na sa Revelation 3:11 ug sa diha sa Episo 1:18 pod, inheritance in the saints. May gisgutan niya na mga panulundon sa mga binalaan. So hinumdumi sa diha nga kita mapakya sa pagtuman sa mga panginahanglanon di dili kay panginahanglanon, mapakyas kita sa pagtuman sa Kristohanong paagi sa pagkinabuhi. Now, of course, naa kay eternal inheritance, but you will not be able to touch it. It only becomes a handumanan lagi, memorial for lost equal privilege and equal opportunity. Okay, nibaw ka, ang doktrina ra nga ginaling o metabolized nga nasa kalag sa magtotoo, that's the most fantastic thing in the whole universe. Do you know that? That's the most fantastic thing sa tibuok universo. Ang metabolized Bible doctrine nga nasa kalag sa magtotoo. Oh, by the way, dito sa langit, in heaven, there is no equality. Okay? No equality. Why? Iba ka nga, no? Because we differ in our spiritual growth level due to our use of our volition. You see? Why pantay-pantay dito sa langit? Why kanang angay-angay? But pasabot, no equality. Tungod kay nagkalahi manggita sa atong kanang spiritual growth level. You see? Tungod sa atong kabubuton. Ang atong kabubuton, moingon nga dili ko. Ang kabubuton, tingnan may okay. Namo na, ang atong spiritual growth level
nagkalahi. Kasabot ka ba? So mo na nga dias Galacia 5 versikulo 21 nagaingon, those who do those things will not inherit the kingdom of God. Kaning ang gisgutan nining those things, previous verses kini. Okay? Nang kining kingdom of God, it has eternal inheritance. Okay? So again, the issue in salvation is what? Eternal life. Mo na issue sa kaluwasan. 1 Peter 1:25 says, Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. Nya, dugang pag yung mga bersikulo diha, to obtain an inheritance which is imperishable, which is undefiled, and will not fade away. Now, kadtong mga tao nga nahibilin human sa pagsakgaw. Ang mga tao nga mahibilin kita mga magtutuo sakgaw man ta will be raptured. Ang nahibiling mga tao, mga dili magtutuo tanan. Okay? Unbelievers are left behind. Believers are taken away from this earth. Binilyon ka mga magtutuo. Dungan gyud tibuok kalibutan. Sakgaon ni Ginoong Jesucristo. Now, sa daing bahin ni ining katluan o siyam ka mga irrevocables, mao kadtong inheritance in the eternal state. Okay? So, timan iya, kung gibalik-balik ni, rundi gyud ni makalimtan. A believer may lose his eternal inheritance, but never his eternal life. Okay? Nakuha ni mo? Ang magtutuo, mahimo nga kanang mawagtang ang iyang eternal nga panulundon, apan dili ang eternal nga kinabuhing eternal life. Okay? The Lord Jesus Christ inheritance, unsa man ka ang iyang panulundon ni Ginoong Jesucristo. Mao ang simbahan. Kinsa man ang simbahan, kita ang mga magtotoo. The Lord Jesus Christ inheritance is the church. In His being the King of Kings and Lord of Lords. Now, ang simbahan, mao kani ang panulundon ngadto kang Ginoong Jesucristo gikan sa mahan. Diyos nga mahan. Okay? So akong balikon nga, the church is God the Father's inheritance to the Lord Jesus Christ, who were also given the inheritance which makes us joint heirs of Christ. Joint. Masig ka manununod. Sakto ba ng Vinsaya? Masig ka manununod. We are joint heirs of Christ. We have equal privilege and equal opportunity sa pagdawat ni ining atong eternal inheritance. Now, Philippians 3:11, if by any means I may attain to the resurrection from the dead. Of course, kitang tanan pagbanhawon man, okay? All of us will be resurrected. This goes that si Pablo nahibaw na niini kiniining pagkabanhaw. He is saying, how I wish to experience the rapture. Tanawa, mao gina ang iyag yung kanang gitinguha unta. How I long to see the day nga makaabot unta ako, wala man siya kaabot. Now, verse 11, na naghisgot, attain. Attain, ang Greek word for this is katantao. Ang buot pasabot to attain is to arrive at a particular state. Now, what is being talked about dinhi unsa man? Unsa may gisgutan bahin ini?
Kining maong bersikulo nagpakita kanato nga how we wish we can attain this experience. Actually, this means ex-anastasis. Ex-anastasis. Gikan kini sa pulong nga ek. EK og ang bot pasabot sa ek is out. This means kanang X makapagawas, makabuhi, out. Okay? So, ang ex-anastasis, ang buot pasabot niini to come back to life or resurrection. Kining out, kining makabuhi o makapagawas, nagkahulugan, this means only believers will be out of our old self, OSN, at the resurrection. Muhawa kita nini atong kinaiyang makasasala. Mubiya ta nini. Now, you should note this. Nga kitang mga magtotoo will be out of our old sin nature during the resurrection. Atol yun sa pagkabanhaw. First of all, in our spiritual life, we need motivations. Basta? Part of this motivation is divine discipline. Nibaw ka ba? Nga bahin kini bang mga kanang pagantos tungod kay kita gidisiplina. Ngano magdisiplina man ta tungod kay nakasala ta. Wa na to isugid. So disiplinahon kita. Kita ka mga anak man ta sa Dios. Okay? So mao na nga part of this motivation is divine discipline. Mao'y magadasig ka na to. Oh, by the way, laws of eternal rewards, wa ni magpasabot nga mawa ang imong eternal life. Wala. Di gina mo'y buti pasabot. Now, okay. Sa laing bahin, there are two kinds of kanang paagi sa pagtuon sa pulong sa Diyos, sa Biblia. There are two kinds of studying the Bible. Ang una niini, studying the Bible by setting up religious kanang preconceived notion o mga tradisyon o mga prinsipyo sa relihiyon. Mao kana ang una. Setting up a religion's preconceived notion. Ug ang ikaduha, pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa pagtudlo nga ministeryo sa Espiritu Santo. Studying the Bible through God the Holy Spirit's teaching ministry. Kini nga itong gibuhat. Nagsunod kita sa teaching ministry of God the Holy Spirit. Wa tamaga agad sa kanang preconceived notion sa relihiyon o ang kadtong mga prinsipyo, mga tradisyon. Wala. Dili na musibo. Ug wa gyud na musibo sa plano sa Dios. Now, Ephesians 3:1-11 naghisgot kini og resurrection body of believers. Kini nga atong lawas pagailisan kini og lawas nga binanhaw. Resurrected body. Ug di na kini madunot. Okay? Di na mamatay. Now, every believer has equal time to avail of the equal privileges and equal opportunities. The eternal heritage or reward alang sa tanan nga mga magtotoo nga mananaog, winner believers. O kini ipang-apod-apod na didto sa judgment seat of Christ. Ang laing nga nini, bema seat. Immediately yun, human sa rapture yun. Mao ni ang mahitabo, human sa rapture, mubanos dayon ang judgment seat of Christ or bema seat. Now, so, himuan o pagtasal ang atong mga binuhatan samtang dinipatas kalibutan. 1 Corinthians 3:11-15 naghisgot ka na og no man can lay a foundation. Si Ginoong Hesukristo mao ang
patukuranan, foundation in salvation. So, ang evaluaton, inunta, sagol man in English ug binisaya, evaluaton. But pasabot, ang himuan og pagtasal will be evaluated ang atong mga binuhatan samtang dinhi pakita nining kalibutan nga unsa man kadaghana ang atong nahimong mga maayong binuhatan nga Dios nun o mga tawhanon. Okay? Kaya doon na may duha ka klase nga maayong binuhatan, divine good o human good. Ang human good, mga maayong binuhatan kana ginamit ang mga tawhanon, kalibutanon nga mga huna-huna. Okay? So sa pagbuhat nimo niya na, wa man kay gigamit nga doktrina kay karnal ka man, yan ang higayuna. So ang imong nabuhat nga maayong binuhatan, nahog lang na og tawhanon, human good. Nga gitandi kini sa pulong sa Dios nga kanang kahoy, kugon ug dagami. Mao na ang description sa human good, tawhanong mga maayong binuhatan nga kun imong duslitan lagi kana musilaom kana, it will burn. Okay? Go up into flames o kana kining combustible kana, dalira ng masunog o mapaig. You see? Maugdaw. So, why magantihan? Apan sa laing bahin, kung ang imong mga maayong binuhatan ginamit nimo ang pulong sa Dios o wa kay sala niya ng pagbuhat nimo, yan ang maayong binuhatan kana nahug og kanang Dios nun nga maayong binuhatan nga gitandi kana sa pilak, bulawan ug mahalon nga mga bato. Kaya hamili nga mga bato. So divine good sa in English pa. Ug kana kun imong sindihan kana imong nagduslitan, masunog ba di ay? Dili. They are non-combustible, busa mo barog kana ug mao ra kana paggantihan niya ng judgment seat of Christ. Nagsunod ka ba? Are you following me? So I hope nasabtan nimo kana. So mao kana nga. Oh, by the way, ang Biblia daghan kini siya kagamitan kung bahin o kalayo. The Bible has many uses of fire. Dito sa New Testament, okay, dinhi sa bagong pakigsaan, it's more on judgment. Fire also refers to suffering. Now, mao bitaw nag-iingon diha nga, if any man's work can stand, kana divine good, then he will receive his reward. Gantihan siya niya na. Okay? Apan kadtong mga kanang human good, good works, tawhanon nga mga maayong binuhatan, mo silaob, ugdaw, walay ganti. So, naigingon niya, if any man's work will be burned, he will not receive his reward. But remember, God has prepared those blessings for all believers. Alang sa tanang mga magtotoo. But only winner believers can receive those blessings. You see? Mao na. Unsa ka manong danon ang pagtuon sa pulong sa Dios, kay mao man kini ang pagi nga kita makakat-on sa pulong sa Dios ug sa iyang kamatuoran nga ato magamit. Buhan mao kini atong galamiton sa pag saka gayod sa atong espirituhanong kinabuhi hangtod makabot ang atong tumong nga maong espirituhanong paghamtong. You see? Kaya ang mga blessings, mga panalangin giandam na sa Dios alang kanatong mga magtotoo. Apan ang makadawat ra niya na mao ra tong mga mananaog nga mga magtotoo, winner believers. Only winner believers can receive those blessings. The loser believers will not receive those blessings. Kita mo? Now, gold, silver, and precious stones means a believer had been executing, you see,
nagatuman siya sa unique spiritual life, which is the Christian way of life, a mental attitude life. Diba itong two power options, no? The feeling of the Holy Spirit and the metabolization of Bible doctrine. Mo ni two power options. Og hinumdubi po itong tulo ka spiritual skills, rebound, operation Z, og 10 problem-solving devices. Dugangan pag yun sa napulo ka mga solusyon sa atong mga suliran sa kinabuhi. 10 problem-solving devices nga giandam sa Dios, gitagana sa Dios alang ka natong mga magtotoo. Hinumdum ka sa memory aid, RFFG, DPIHPO, R, rebound, F, feeling of the Holy Spirit, F, kanang fellowship with God, G, grace orientation, D, doctrinal orientation, P, personal love for God, I, impersonal love for all mankind, H, inner happiness or sharing the happiness of God, P, personal sense of destiny, O, occupation with Christ. Mao kini ang 10 problem solving devices. Now, kadtong mga magtutuo nga nagabuhat og mayong binuhatan nga tawhanon, human good works, gitandi lagi kadto sa wood, hay, stubble. Nagkahulugan ka na nga a believer had disregarded to execute the Christian way of life sa iyang kinabuhi. So, ang iyarag yung magamit nga skills mo itong tulo ka arrogant skills, self-justification, self-deception, o self-absorption. Apan, there is no excuse for failure for every believer. Na, wa gyoy ikapangulipas ang magtotoo nga dili siya maka kanang kabot o mahimo nga mananaog nga magtotoo. He has no excuse. So we can either be winner believers or loser believers. We have the power of rebound. Tiyaw mo na. Gisangkap sa Diyos ka na. Na kundi ka mo paimos niya na, then maglunang ka na sa kasalanan, o you cannot execute the unique spiritual life. Dili. Gisangkapan kita sa Dios sa tanan nga mga divine assets. God has provided all this. So we have no excuse not to be winners. Winner believers. Ang atong panulundon is deposited in an escrow. In an escrow dito sa langit, waiting for us to fulfill all the requirements to receive our inheritance. Na, kung mapakyas kita, the inheritance only becomes a memorial of loss of inheritance, of blessings. So, ato ni padayon ugma, we will take up again the suffering that we have in life. Magampo ta. Amahana mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining imong grasya nga pagtuon sa imong pulong nga amo karon nga gi pahimuslan. Salamat o Dios sa imong grasya. Grasya kining tanan, wala gyud kami amo niini, igo lang kami sa pagdawat niini, pagpahimulos niini, aron sa ingon niya na makagamit kami niini sa among pagsaka sa among espirituanong pagkinabuhi, pagsaka sa among spiritual growth level, aron sa ingon niya na makakabot kami niya ng ang diin na kami katakos sa pagkinabuhi, pagdawat sa imong panalangin, katakos sa paghigugma, o nga kami makakabot sa among
common goal as believers with spiritual maturity. Salamat to Diyos. Ning among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.